aron Okay, ready so ta mo kuan sa pangutanan nila. dagang salamat no, dagang salamat mentor kay hinaot unta nga maklaruhan nato no. Di ay pangutana din hi mentor no, before nato pasudlon sa dihang ato pang request si bro Jomel request nato para pasulod. Natay nay pangutana din hi mentor sa comment no. Si shout out kang brother Tito Magtagad. Ang iyang pangutana din ni sa pangutana lang kay mauni issue karon sa uban. Nganong nagbuhat og larawan ang SDA nila ni Eileen D. White, ni James White ug uban pa. O ang iyang pangutana, nganong naaman po nagbuhat og larawan ang mga SDA? No napamangga nila larawan nga gibuhat nga ilang ipakita mentor nga kanagong damgo sa Daniel Dos? O na imo po na ilang gamiton. So nganong man pod nga naa may mga larawan nga gibuhat sa kang James White, no? Ingon din ni kang Ellen G. White ug sa uban pa. So nakay katubag ka na mentor. Okay. Na ako'y kaugalingon nga opinion ng mentor nga akong ikatubag. Nga gibuhat na siyang maong larawan aron ma-illustrate bitaw sa mga bag-ong nagtuon mentor. Kana bitaw mga bag-ong nagtuon sa Seventh-day Adventist. Gi-illustrate diha ang gibuhat sa ulo kung unsay representar na, ang gibuhat sa abaga kung unsay representasyon na sa batii, sa hawak. Gibuhat na siya kay para dunay illustration nga dali ra nga mapasabot ang mga tao. Pero wala siya buhata aron simbahon sa mga Seventh-day Adventist. Kanang isyu nila mentor nga ngano kuno nagbuhata sa larawan ni Ellen G. White. Actually wala man sila basihanan kung unsang dokumento magibuhat na nato aron simbahon. Walay gyud dokumento ano nato nga gibuhat lang na tingali sa uban nagkupak-kopya inana aron lang kuno iduso nga kani gibuhat ninyo mga SD pero walay librong magiangkon si Ellen White nga buhati kog larawan aron simbahon. So akong ihatag ang panahon ni mentor aron dugang nato sa iyang pangutana. Ila bro, madugog ka bro, madugog bro. Madungog makadungog ko, ikaw. Madungog ko. Dungog ka pero kadit lang ha before ka mangutana, jud lang kay napay nang utana din sa comment. So ngano kuno ang mga SDA nang nagbuhat man og larawan nila ni Ellen G. White, ni James White og sa uban pa. Dumdum man nato mga higala nga ang Dios naghatag yun og kanang insakto nga instruction or illustration sa mga larawan nga dili niya ipabuhat. O atong basahog balik ha, atong basahog balik. Leviticus 26:1 ingon pa niya din ha, dili kamo magbuhat alang kaninyo og mga Diyos ni magpatindog kamo og larawan nga linilok kun larawan nga bato ni magbutang kamo og bato nga sinilsilan diha sa inyong yuta aron magyukbo kamo niini kay ako mao si Jehova nga inyong Dios. So unsa ang gidili sa Dios nga mga larawan nga dili angay natong buhaton kadtong mga larawan nga giyukbo larawan nga giyukbuan ug gialagaran sa Exodo no kun ato nang basahon sa Exodo kapitulo 20 4 ug 5 mao gini sugo sa Ginoo nga gidili no gidili no unsay giingon diri alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka Pasensya mga higala. Alang kaninyo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilawom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilawom sa yuta dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios mao ang Dios nga abughuan. Now so klaro ni mga balasahon mga kaigalaan or niini nga sugo nga ang gidili sa Dios nga mga larawan kadtong mga larawan nga ginasimba, ginayukbuan, ginaalagaran. Mao na ang gidili sa Dios nga mga larawan nga dili nato
angay himuon. Apan kun ang mga larawan sama ni di makuha, no? Ako na lang ito. O, sama niya na. O, kana sama sa gipakita ni Brad Jumel. Wala kay nakakita nga 70 Adventist nga nag-alagad, nagyukbo o nagsimba ni ana. Wala kay nakikita nga 70 Adventist, no? Gipakita ni Brad Jumel. Kung naa siguro Adventist, sorry. Adventista nga naghimo ni ana, nagsimba, nagyukbo, no? Pakita to Brad, balik. Oh, nagsimba, kana. Kung kana gibutang na sa dingding unya, gisimba, giyukbuan, tug-ani kog kinsay pangalan kay akong Bible studyhan mga higala, ug mga igsoon. Alright, so mao na no ang tubag nato. So wala gisimba, no, ang larawan ni Ellen G. White og ni James White og giingon niya nga uban pa, wala na gisimba, giyukbuan o gialargaran sa mga Seventh-day Adventist. Kana sila matawag na naton nga mga memories, no, mga memories ba unsa gina sa karaya sa Cebuano, handumanan kanila o handumanan kanila, pero di gyud pareho sa giingon nga dili gyud nimo makumparar o mapariha sa mga larawan sa Katoliko nga ilag yung giangkon nga ilang gisimba. Diao ang larawan, ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika o ang iyang larawan ginasimba o ginatahod. So dili makumpara nimo ang mga larawan ni Ellen G. White o ni James White o sa uban pa sa mga larawan nga gibuhat karon sa mga Katoliko kay ilahang gisimba. Ang amoa handumanan o memory, memories in loving memory, in loving memory sa ilaha. Sama ko ka kanang nakay larawan nga bata pa o nakay larawan sa bata pa, handumanan na nimo sa bata pa ka. Kana ba? So gaso-aso na si Brad Jumel, so atong papangutanon. Brad Jumel, Ano ba? Kinsa man yung larawan bro? Kinsa nakailan mo na kinsa nga larawan eh? alright. So ako yung magtubag bro. Kinsa nga larawan eh? Wala ang kuan anak bro, ang kana nga larawan ni anggid na siya sa larawan sa artista. Pero gipaila na sa kadaghanan kay ang nagdrawing man gud ana nga larawan bro si Leonardo da Vinci. Unya si Leonardo da Vinci bro, wa gyud na kita kang Kristo ba. So, gidrawing na ni Leonardo da Vinci isip illustration diha kang Kristo. Illustration ha. Sa ato pa dili gyud na si Kristo. So kanang larawan nga imong gipakita nag-ilustrar na diha kang Kristo sa iyang kamatayon. Pero dili jud na si Kristo bro. Mao wa gid na namo gisimba. Okay. Illustration ra ba? Bro, mo tanong ko kay Kajot lang. Pagpako. Before sa mo next question, ang akong pangutana, conforme ba ka sa akong tubag? Sige na. Okay na. Okay na. Napay dugang ko si Brad Mentor. Si Mentor. Okay, ang dugang nako ana mentor. Kanang larawan niya gipakita ni Brother Jomel. Suma sa history nga akong nabasahan, si Cesar Borgia na anggid-anggid nga kuno i-drawing na siya kay anggid-anggid kuno sa pagkagwapo ni Ginoong Hesus. Unya, kana siya mentor Dan o Brother Jomel, di panganlan lang naghisos. Walay original nga kanini ang libro nga kana siya maugid si Hesus. Di panganlan lang naghisos sa atong mga pinangga nga mga magtutudlong Katoliko. Okay. Munay tubag. Isip man gud nga pag-illustrate kay wa gud tay picture ni Ginoong Hesus nga gilansang sa cross. Wa may cameraman ni adtong panahon gud bro. No, way cameraman, way mga vlogger, way YouTuber ni adtong panahon nga gilansang si Kristo. So way naka-documentar, way naka-picture, siguro wa po'y naka-drawing sa sitwasyon ni Kristo nga naa siya. So karon para ma-illustrate ang kamatayon ni Kristo, nay gamit og picture. Pero dili na si Kristo ay nga pangutanon ko nimo kaila ko ana bro, wa gyud ko kaila ana bro kay gidrawing ra man gunagod. Basta kay akong nailhan ang nagdrawing ana si Leonardo da Vinci. Lagi kay inyo
libro god. Ako lang mo tanan man ko inyo mo libro. Oh. Oh. Amo Karon kay sa inyo pamaya ganina kay minaw mo jud ko. Ngano magbuhat man ning mga RCC og larawan nga wala man pang sukua. Karon pangutana. Kinsa man say nagsugo ni Ellen G. White? Kinsa nagsugo ni Ellen G. White nga si Ellen G. White makay kay step to press ni. Inyo may libro. Oh. Karon mutana ko kay mato din yung duha ganina basta dili sugoon. Dapat dili ba sugo nagbutbut og sugo karon kinsa may nagsugo ni Ellen G. White nga magbutang sa larawan sa iyang libro. Kinsa nagsugo niya? Sige. Ito baga bro. Ako ito mentor. Actually, si Ellen White wala magbuhat og larawan. Gi-xerox lang na gikan sa gibuhat sa Katoliko. So ang source nga nagbuhat na gikan ra gyud sa Katoliko. Gi-xerox lang na aron kunuhay dali ra mapasabot pinagig ilustrasyon nga inani ang kahimtang sa pangitabo ni Ginoong Hesus kuno nga namatay siya diha sa cross. Pero kana siya wa na buhatan ni Ellen White ha. Wala na buhata Ellen White kundili xerox lang na nga gikan gyud gibuhat sa Katoliko. Okay. Sato pa, kadyo lang bro. Sato pa, explain ako sa imo ha. Si Ellen G. White dili man guna siya artist, no, writer na siya. Apan ang mga sinulatan ni Ellen G. White, gibutangan siya, gikopyahan siya o giapilan siya mga picture nga gipang drawing. Ang original na si Leonardo da Vinci man gyud, no, ang drawing picture ni Jesus Christ. No, kuno nga mao kuno na si Jesus Christ. So, gibutang na diha bro, isip pagpasabot or pag-ilustrar sa kamatayon ni Kristo. Wa gid na diha gibutang nga pareho sa inyo ang gihimo dinhi nga gisimba gyud. No, mao na nga dili na nimo magamit isip ang kontra no sa amo ang doktrina kay wa gid na namo gisimba, wa gid na namo gialagaran, wa jud na namo giyukbuan. Dili sama sa inyong gibuhat nga mga larawan nganing supak o gikontra sa pagtulon-an sa Biblia. Next question. Okay. Kumpirme ka dili. Kumpirme na ko to. Karon mo na ko ni kay namay official teaching sa simbahan Katoliko. Og kining official teaching sa simbahan Katoliko gipatuman gid sa tibuok kalibutan nga mga miyembro sa Katoliko. Nali sa Catechism number 2110. Nga ang gingon din ang simbahan Katoliko kung Iglesia Katolika nagatudlo nga ang mga larawan dili ipasimba ingon nga Dios. Catechism of the Catholic Church number 2110. Ang unang sugo, lagi ato padugagan pagina ko na kaya kay pag-iskot mo topic anang larawan sa Katoliko gonya, i-topic mo na kung basahon ang kajot lang bro. Di ubok hinon. Kajot lang. Mo tanga din ko. Dili nimo ko. Pagkadya dili nimo panahon karon ang pagpamahayag. Panahon nimo sa pagpangutana. Premise mo to. Premise. Lagi. Mo premise ako. Dili to premise. So dili nimo panahon sa pagpamahayag, panahon nimo sa pagmutana. So unsa may pangutana nimo? Okay, kining nakasulat sa mo Catechism of the Catholic Church nga ang gitulo ang simbahan nga dili di ipasimba ang larawan ingon nga Dios. Akong pangutana, sakto ning panulo sa simbahan Katoliko o sayop? Bro, ikay tubag bro. Ako pangutana, ako balik ko na. Ang panulo sa simbahan Katoliko nga nag-ingon nga dili ipasimba ang larawan ingon nga Dios. Catechism number 2110. Ako pangutana, kining panulo sa simbahan Katoliko, sakto ni sayop? Okay, tubag. Ako mo tubag bro ha. Sakto unta na og inyong gisunod. Insakto unta na og gisunod ninyo. Wa man ninyo sunda. Inyo pa mangganing giangkon. Di ay pag-angkon no. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika ug ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa daghanan nga mga kalungsuran ning mga kapupudan. Nan. Kanang og imuha na bro, og imuha ng sundon ang giingon sa inyohang katekismo, mainsakto gyud na. Mainsakto gyud na. Dili nimo alagaran, dili nimo ludhan, dili nimo ampuan,
Di ka magampo niya na. Ay yung pakitag magampo-ampo kag tubang sa larawan niyo. Mga muyo ka sa mga santos, nga giilan ninyong mga santos. Ay kung pakita. Kunya tug-ani ko nga bro, wala na ako gibuhat bro, wala na ako nangamuyo ni Santo Santa Santa. Oh, wala na ako nagi-practice bro, kay gisunod na ako ang gisulti sa katekismo. O pero imo nang buhaton, sayop gyud. Sayop gyud ang imuhang kanang inyuhang pagpanudlo. Puro ra gyud na palusot. Di klaro man eh. Di man nimo ni Madinay. Kunya nakita mo ra ba na bro, di ay dili sa panahon sa mga early Christian. Nahitabo ka na, gidawat ka na ng official teaching sa council sa Nicaea 787. Na. Kunya gyud. Digyud na matinuod ng inyo halagi kay lahi ang inyong gisulti sa inyong gibuhat. Okay. Okay. Matod nimo nga na dili mo tanan ko matod nimo nga ulahi ra ko nung nagitudlo sa kadyo lang kay mutubag. Okay, ang tubag nako ato bro sa pangutana. Kung kanang inyong panudlo sa katekism nga wala simbaha ang larawan isityo sakto ba na. Ang gitubag ni Mentor Dan sakto unta. Uyon ko ato sakto unta kung gituman lagi. Pero ang nakaapan man pod gol gisungag manggod sa inyong kaugalingong binuhatan. Mag-unsa man ang doktrina kung gisungag sa kaugalingong binuhatan nga sukwahi sa maong sugo unta sa inyong katekismo. Inyo unta tong inyo unta to gibuhat unta nga dili ta mo simba ani ha. Pero nahitabo gisimba manggod pod daghan tag dokumento ana na padre akong kinini ang San Vicente Ferrer. Ang mga tao daghang nisimba sa larawan nga gibuhat ni San Vicente Ferrer. So kung wala pa mo simba ana, dili unta to mahimo nga doon na po'y magsimba ri. So kay doon na may simba, gisungag ang inyong katekismo sa buhat karon. So mao na yung tubag bro, ipalo up. Okay. Mangutan na ako balik. Bro, sa inyong luwa bro, mangutan na ako bro, kaya naghisikot mo magpagsimba god. Akong mangutan na, pila ba klase ang pagsimba? Nakabalo mo pila ka klase ang pagsimba? Nakabalo mo wala? Akong tubag. Ay komentar. Ako yung unang tubag. Pila ka klase ang Sa Biblia, pagsimba? bro. Kami na, ito ba, bro? Sa pagtulunan sa Katoliko, ilahan ng gibuhat-buhatan na ay dolya, na ay latria, na pagyoy adoration, na pagyoy veneration, no? Ilahan ng gibuhat-buhatan. Pero ang tudlo sa Biblia, bro, klaro. Unsa gitudlo sa Biblia, ha? Exodo 20 versikulo 4. Alang kanimo aya dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilawom sa yuta kun sa ana sa tubig sa ilawom sa yuta dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios. So klaro kung tan-aw na to bro ang pamaagi sa ginatawag nga pangrelihiyon nga klase nga pagsimba bro or naay relasyon sa ginatawag nga pagsimba nga naay relasyon sa pag-alagad o pagyukbo nimo sa Dios. Ang bisan unsang butang nga imuhang simbahon kana siya nga klase sa pagsimba bro. Pagsimba gina sa Dios pagsimba sa larawan. Kung imog yung sutahon tanan nga kuan bro sorry sutahon ang tanan nga pagsimba sa religiyo sa relihiyon nga prinsipyo duha ra gyud sa relihiyon nga prinsipyo. Naay pagsimba nga sa Dios ug naay pagsimba sa tinuod nga Dios. Sa relihiyon nga prinsipyo, sa pangrelihiyon nga prinsipyo. Pero kung gamitan nimo sa ginatawag nga ang relasyon lahi na pud na siya nga istorya.
sa relasyon niya. Kanang inyo ha, kanang inyong adoration, kanang inyong unsa na, veneration, latria, unsa na, dulia. Dili man na ingon nga sa relasyon nga prinsipyo, pang relihiyon man na nga prinsipyo. Oh, so mahulog gina nga bisag unsaon na ninyong imbento ng latria, dulia, unsa pa na diha ng mga tuwalya, no? Bisag bisag unsa pa na diha, bro. Basta iya sa larawan diha na nimo i-apply sa larawan, no, gamiton na nimo mga prinsipyo diha sa mga larawan. Iya gyud na pagsimba sa mga Dios. Dugang nimo mentor. Akong idugang kung ingon sila ang pangutanan ni Brother Jomel, bila man kunoy na sayra na to nga klase sa pagsimba. Ang katong giingon ni Mentor Dan, at tinuod duha ka klase ang pagsimba sa Dios o pagsimba sa Dios. Apan asa man niini ang pagsimba nga gitagaan o kining sugo sa Ginoo. Ang pagsimba sa Dios. Ano man, gibawal man ang pagsimba sa Dios. Kay kanang moingon nga duha ka klase sa pagsimba nga veneration o adoration, kana siya nga rason, palusot na siya nga rason. Tungod kay ngano, kay unsa di ay kung mosimba di ay ka sa Dios, wala di ay veneration, wala di ay pagtahod kung mosimba ka sa Dios. Kung moingon ka nga ang pagsimba namo sa larawan isip pagtahod. Kay ngano di og mosimba ka sa Dios, wala di pagtahod? Kung adto lang dito sa larawan ang pagtahod niya pagsimba, kuyog na oy. Bisan pag unsa og lusot ninyo, ngumingon mo nga ang among pagsimba sa larawan isip veneration lang pagtahod, di na magsilbi kay ang pagsimba gani nato sa Dios kuyog man gani ang pagtahod. Palusot lang ng rason, pero ang inyo mismong mga Biblia, ang inyo mismong kuan ninyo haning kini bitaw no bina, nagsimba man sa larawan niyo. Katong Biblia nga katilingban kanini sa unang Korinto 5:1 tikadaan may gani wa ka mosukol ani pagdebate kay ang Diyos butang sama sa larawan nagisimba nga mao ang yawa. No delikado ay gid mo pagsimba og larawan kay representasyon na siya sa yawa nga pagsimba. So akong ihatag ang panahon ni Brother ni Mentor Dan. Okay, discussion na. Okay. Next question. Okay, discussion. Pangutanan lang ko sa lipat pas mo ta. Ako pangutanan ninyo, katong gibasa nimo, bro, katong gibasa nimo ba nga Exodus chapter 20 to, bro ba? 1 to 5. Bro, oh. 4-5 bro. 4-5. Unsa may gidili diha nga larawan? Larawan categorical question ko dapat categorical answer. Unsa may gidili diha nga ipabuhat? Larawan sa Dios o larawan sa santos tubag? Okay, tubag, kanang giingon man gud nimo nga larawan sa mga santos, kamuray nagtilaan na. Kamuray nag-imbento ni ana. Ingnon nimo na halimbawa kanang gidrawing ni Leonardo da Vinci nga hitsura kuno na mao kuno na si Kristo. Paano nimo ma-sure nga kana si Kristo kay way dokumento, way photographer sa panahon ni Kristo? Unya ingnon nimo nga santos na, balaan na. Kay kuno mauna ang larawan ni Kristo, dili oy. Kanang giingon ninyo nga kanang larawan sa mga balaan, larawan sa mga santos, bro. Ingnon ta ka. Si Pedro sa buhi pa, balaan to siya. Balaan to si Pedro. Pero sa dihang gisimba siya, ning ingon gyud si Pedro ay nagbuhata. Kay tao ra ko sama ninyo. Unya si Pedro dito balaan. Ang anghel nga nagpakita kang Juan sa Revelation chapter 19 verse 10. Dili di ito balaan. Balaan sa ito. Pero sa dihang gisimba siya ni Juan, ning ingon siya, ayaw na buhata. Kay sama mo lang ako nga. Ang sa ito, sa termo diha, ulipon or mensahero. Balaan man to. Bro, asa bro, layo, asa bro. Paminaw lang. Paminaw. Kay akong gipasabot ta sa ginatawag nga balaan. Gipasabot ta ka diha. Balaan man pud to. Pero sila, bro, wa gyud sila nagpasimba. Ning balipad sila. Mura ka kanang imong giingon nga mga balaan kung mga buhi pa na karon, bro. Mobalibad na. Nya kay wa naman
na sila goy saon pa nila pagbalibad kay mga patay naman. Kadyo ha kay na-open ang kuan ang surtahan. Now, aritas Exodus. Exodus 20. Ang giingon sa Exodus 20 klaro. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilawom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilawom sa yuta. Bisag unsang butanga anaa sa langit, naa sa yuta o naa sa tubig. Pag ang kanang butanga bro imong nang simbahon imong alagaron bisan pag gituhuan nimo na nga balaan bro ma-appeal gina siya sa giingon nga Dios mabilong na siya sa giingon nimo nga Dios kay mao kana ang sugo sa Ginoo dili pagsimbahon dili pag-alagaron. Leviticus balik ko to balik ang Leviticus para masabtan nimo. Leviticus 26:1 diya dili kamo magbuhat alang kaninyo og mga Dios. Kadaha larawan sa Dios. Dili paghimuon. Ikaduha, ni magpatindog kamo og mga larawan nga linilok. O naay larawan sa Dios, naapoy mga larawan nga linilok. Kon mga larawan nga bato o kon mga bato nga sinilsilan. Dili kamo magbuhat ini aron magyukbo kamo niini. So klaro ang gisugo o gisulti sa Biblia bro. Bisan pag moingon ka balaan na siya. Bisan moingon ka kana siya santos na siya. Kay ang tinuod nga mga santos bro, pareho kang Pedro, sa dihang buhi pa siya, wa gyud siya nagpasimba. So dili na counted ang imuhang giingon. Next. Bro, mentor, nabasin na pakiidugang bro. Okay na ako idugang. Salamat kay sa nindot na pangutana ni Brother Jomel. Ang kana ba kunong sa Exodo 20:3-5 kung kanang larawan ang gibawal nga pagpahimo diha larawan ba sa Dios o larawan sa santos. Kani ang tubag ang nasuwat diha Brother Jomel larawan sa Dios pero ilang giisip nga santos. Kung hinumdum ka, kung doon na kay Greek Interlinear Tagalog, Brother Jomel, kung imong susihon sa buhat 19:35, si Artemis or si Diana nga taga-Efeso, gisimba sa mga taga-Efeso nga mga Grigo. Nganong gisimba siya mentor? Tungod kay ang iyang larawan giisip nga santos. Mo bitan ni mo bitan to nga sa panahon sa debate namon ni Brother Marcelo ahok dito sa plaza sa Tagbilaran. Akong gipangutana, tungod ba kay giisip nga santos pwede na disimbahon ni tandog siya basta isip mo nga santos unya si Artemis or si Diana nga gisimba sa taga-Efeso giisip man nila santos wa din ni sila masayop niingon na sila nga sayop na sa to ba dili valid reason nga mayon ka og santos man larawan na dili valid reason na kana lang yung paghimo sa larawan unya gisimba mao na nakadakong sipyat bisan pag dili na isipon niya Dios nga pagsimba as long as gisimba na nimo mahimo gyapon ang Dios. Suma sa kanini ang nakoy Bible diri kay hinaot kinata naapod si Brother Jomel ani. Santos nga Biblia sa Salmo 96 bersikulo 7. Ingon dito, kaulawan ang tanan nga nagsimbag mga larawan nga mga kinulit na naghimaya sa Dios. Na? Way giingon diha nga ang tanan nga nagsimbag larawan isip Dios, naghimaya sa Dios. Wa ang nagsimba lagi sa larawan, way gi-mention niya isip Dios ni. Ang tanan nga nagsimbag mga larawan nga kinulit, naghimaya sa Dios. Mo na klaro Brother Jomel. So proceed sa lang pangutana Brother Jomel. Brad, pangutana ko Brad. Pangutana ko nimo. Kagat lang bro. Ang tama lang tala si Jesus dili nta magpagabiig maayo. So naapoy kay 9 minutos nga magkapagusto ka pangutana. Sige, pangutana na bro. 20. Tanaw na to kay gabi na bro. Natuog na peso ganti. Akong pangutana karon sa inyong simbahan, sa sulod sa inyong simbahan. Naaba mo'y larawan ni Kristo
o sa uban pang mga larawan. Ako mo na naboy larawan sa simbahan sulod sa simbahan naa o wala tubag. Tubag. Ako yung unang tubag. Na ay mga simbahan sa Sibindi at Bintis. Sorry, na ay mga simbahan sa Sibindi at Bintis dili lang sa sulod, naapod sa gawas. Pero kana nga mga larawan, bro, kana nga mga larawan, wa gyud na gisimba. Wa gyud mi nag-ingon nga sa imong larawan gasimba kami. Wala. No? Na ay mga naapamanggani mga larawan sa mga officer, muari ka sa among simbahan. Na ay mga larawan sa church board officer, no? Church board na mo mintot. Naa gibutang. Kay gibutang mo na. Elder, siya mo ni, na ay picture. Deacon, na ay larawan. Naa. Bulletin board. Dili bulletin na gyud nakatarpulin gyud mentor. Okay. Naa, pero wa gyud na gisimba. Bro, kay di kana lagi may ka nga larawan ni Jesus. Dili lagi na si Jesus. Illustration ra na. Nag-illustrate ra na sa iya, ha? Sa iyahang gibuhat sa cross. Ang ako kung nakita nimo, di ba? Nakita to nimo akong picture, bro, nga permi magito gamiton sa mga CFD, gamiton sa mga labi na ni Eugene, no, nga nagwali ko nya na ay picture. Oo. Wa dito nahitabo nga dito mi naglulod luwasa mi Ginoo. No, wala oy. Diretso sa langit amo pangamuyo sama gud sa gibuhat ni kuan God ni Josue sa dihang hapa siya sa kaban. Wa siya nangamuyo sa kerubin. Wa siya nagampos kerubin. Dito siya sa Ginoo. Unya sa nakita sa Ginoo yang gibuhat gipatindog siya sa Ginoo yang tindog diha. No ay pagmanana. So mao na nga dili lagi nimo ikumparar. Kay kamo inyohan inyong simbahan no nadaghan mo gikayog mga larawan sa Dios. Ingnan to lang Dios oy. Inaingon ng Santos. Daghan mo gikayog larawan sa Dios diya. Pag-abot diha. Adtos larawan eh. Diyan ha, gikan mo gigos Katoliko ha. Adto ka sa larawan. Sikap sa unsa kay na bro? Sikap sa tiil. Unya halok unya ampo. Diha mag-ampo. Wa gina buhata sa mga Adventista, bro. Wa gina buhata. Okay na. Una nga di na nimo maingon nga ay kay naapod mo larawan. Wala. Di na nimo mapalusot. Di gina nimo mapalusot argumento. Kay wa gyud na namo gisimba. Wa gyud. Okay, follow up ko. Ganyan ko lang mga bro. Okay, ganyan lang. Diya, klaro akong tubag ha. Naay uban nga naapoy uban nga wala. Sama sa among simbahan, sa dinhi sa May Bato, wala may mga nakabutang diha nga larawan, no? Nga illustration niya kay Kristo. Sa uban ako simbahan, naay mga larawan sa church officer, nakabutang yun mga larawan na mo diha. No? Naay sa itbutang, deacon, elder, secretary, superintendent. Pero wa gid na namo buhata para simbahon, para lagaran. Follow up. Matubag sa mentor Wilson. Ako na kay. Ito sa mentor Wilson. Excited. Lamin kay follow up ba? Sige nang papulapon ti karon. Ang tubag na to ana bahin sa issue sa doon na bay mga larawan ang simbahan sa Adventist. Kami bitaw bro, kami tinutong gingon ni brother Minto Dan nga doon lagi mga larawan pero dili larawan nga among gisimba kay kami man to. Kami man to ang naa sa bulletin board na mga mga ranggo baron inana. Pero sa inyo gong issue kana moingon mo nga santos man namo. Ay butan talag santos na ninyo. Pero basahon ta ni Mintor Dan basahon ta ning ilahang Biblia nga version sa Lucas 11. Lucas 11 nga footnote. Atong basahon ha, Lucas 11 footnote. Bahin ni sa Santos ha, kung ilho nila ni nga Santos, matod pa dire. Walay gipamulong si Jesus may tungod sa pagpangamuyo sa mga santos. Kay kasagaran ang mga muyo sa mga balaan na supak sa diwa sa matuod nga pagampo. Na? Ang mga tao dili interesadong mo diskubre sa gugma o kaluoy sa Dios apan kaugalingong kayuhan. Mga bisan kinsa na lang ang ilang dangpan ug sampiton basta masiguro lang ang ilang debosyon apilan mohimo pa sila mga panaad. Muna
Nga kaning pag-ila ninyo nga santo sa inyong mga larawan, dili na mahimong giingon pa ni Kristo, wa na gisulti ni Kristo nga dangop mo diha sa inyong ilhon nga santos kay para ang inyong kinahanglan matuman. So dili na mao. Okay, okay na bro. Inyo mismong Biblia ha. Kajat lang ba? Kajat lang bro. Dogang lang ko. Kay sa pagampo ba nahimuot ko ganiha Mintor. Kay nagsugat ko sa ko ang pag-umangkon gikan sa eskwelahan. Nya medyo nagkabihan mi na sa dalan nakaagi pagka-alas 6 nakaagi mi sa dalan. Naay nangamuyo, naay nagampo. No, naay nobina ay unsa kay taw kanana. Basta kayo nagampo. Nindot kayo yung pagampo minto. Kaya ang ilang pagampo recorded. Oh, naka-record na. Recorded na. O niya, naka-voice changer pa. Usap pa ang tingog ba? Usap ang tingog. Ikaw, nindutan nga pagampo ni kay i-record naman lang. Nindut nga pagampo ba? Sa ila. I-record na lang. No? Yung sa may tao na klase. Tunaw na, agod na. Una-unaan nyo pagtarong ba, no? Okay. Ang inyo na lang i-record. Sige, Wala ba ko? Daso pa ka. Sige. Kay angkon magig ka nga anyo din simbahan yung uban simbahan lang magig mga larawan. Sa iyong sulod o sa iyong gawas kay mi angkon magid mo. Karon, pangutana follow up. Kung ang mga Seventh-day Adventist ba sulod sa inyong simbahan, magtalikod ba sila sa inyong larawan magampo? Magtalikod o dili magtalikod tubag? Okay, tubag. Pag mag-ampo ang mga Seventh-day Adventist, bro, nagpiyong. Waka kita na. Okay, dili na bro. Mga paminaw ba? Paminaw. Kay nangutana ka. Pag mag-ampo ang mga Seventh-day Adventist, bro, nagpiyong o nagduko. Magduko na ang mga Seventh-day Adventist. Wa na mag-focus sa larawan. Magpiyong o magduko. Wa na nagsigang mata. Minsan ang santusa diha. Dami. Wala, dili mo na anak mga muyo ang mga Seventh-day Adventist. Magduko na sila, unya magpiyong ang mata para makakonsentrate ang ilang pangamuyo dili sa larawan dito sa Ginoo sa atong Dios sa langit ang ilang pangamuyo. Dili diha sa larawan nga kanang giingon nimo nga sa uban na ay mga picture o sa gawas o sa sulod. Sayop imong pangutana. Mao na nga, tatawag ang practice sa mga Adventist para makapuntos ka. No? Bisan pag mayong kag nagatubang, nagtakilid, nagtalikod, basta mga muyo gani bro, nagpiyong ug nagduko. Oh. So, lagat mo balino tong larawan sa ubos kay magduko ta. Dili nga na. Wag yun. Huwag puntos na imong pangutana. Layo ra kayo tinuod mo na ayaw lagi ikumpara ang amua sa inyo ha. Kay ang inyo ha, klaro nga inyong giangkon, inyong yung gisimba. Ang amua, wa gyud kay mabasta diha nga nagsimba lagi, nakita kang nagluhod gina. Abi Maria sa Kisima, luwason mo kami sa among mga kaaway, wa gyud nga na. Wa gyud kay nakita. So mao nay tubag nga klaro sa imuhang pangutana. O di na nimo madisipit dinay. Dogang Mintor Wilson. Dogang na ko Mintor Dan sa nindot nga pangutana ni Brother Jomel. So actually ang pangutana ni Brother Jomel nag-build siya Mintor og pangutana nga fallacy. Kung natuna ni Brother Jomel ang klase sa matang sa fallacy, kung nagtuni siya sa libro sa debate, na dito na saysay nga dunay fallacy, false dilemma nga magpapili siya og tubag. Pinagi siyang pangutana nga wa diha ang tubag. Nga naman dili man maong klase siya sa pangutana kay naara man siyang kagalingong utok bitaw nga gusto niya tubag pero tama haom pero dili mao ang saktong tubag nga nas iyang ipapilian. So mao na Victor akong kadugang. Gitawag na siya bro. Gitawag na siya og fallacy or false dilemma fallacy. Tato pa nga gipapili nimo sa dili practice wala sa kamatuoran ba ang imong pag-choice so sige. Okay karon. Kung makapakita ko yung picture sa inyong membro nga 70 Adventist or bag-o pa na membro nga ang
inyong bagong recruit di ay nga mga 70 Adventist Church nagluhod atubangan sa inyong pastor pangutana kay mapakapagkita ko niyo karon kay nagatubang man ang inyong bagong recruit nga 70 Adventist sa inyong pastor pangutana kay nagluhod man gid sila nga nagatubang sa pastor ay ang pastor naganaala sa kabuto daw nagatubang ni mga membro Hindi ka pangutana kay explain na ko. ali utana na ko Explain na ko. lagi. Kailan bang yung bagong recruit nga mga 70 Adventist Church, ila bang giampo ang pastor ninyo kay nag-atubang mo sa pastor, tubag? Tubag. Wala. Paminaw ha, ngano man. Diha, paminaw ha. Diha unta ka pag nakasaksi unta ka para makahibaw ka. Ngano man. Kay ni ana nga higayon, ang kanang mga bagong nga recruit, wa na sila nagampo, kundi giampuan sila sa mga pastor sa Ginoo. Gitugyan sila sa Ginoo. Nganong nagatubang? Kay ang tawag niya na bro is pagtugyan. Pagtugyan. Bisan pag ingon kag natubang nagtalikod, nagtakilid, naa sila diha. Ang uban gani ana bro paminaw. Ang uban gani ni ana bro magtuyok ang diha og ginatawag nga mass baptism ba bro? Mass baptism niya. Daghan ang available nga mga pastor, daghan ang available nga pastor. Ang mga natugmawan ni ana na ana sa tunga either nagluhod or nagtindog, no? Palibutan na sa mga pastor. Kung magpalibot na sa mga pastor, kung galuhod man na, or gatindog man na sila, nagduko na sila bro. Tanawa ng picture ba? Ang pastor nagduko. Nagduko ng pastor. Ha? Unya, kana na panahon nga nakataas na ang kamot, mauna na pagtugya. Unsa gitawagan niya na? Nalimot ko sa termino, mentor. Mauna nga gitugya, ano sila sa ano sila sa Ginoo ba nga? Silang pagdawat o murag didikar sila diha sa Ginoo, itugyan diha sa Ginoo sila, wa na sila nagsimbahanay bro. tayo pa rin yung mga utok no, grabe mo mga utok no, wa na sila nagsimbahanay nga kumo nagatubang ay hala nagsimbahanay silang duka, wala nagsundan ako sa ubang bro sundan lang ka sa mga paminaw ba ayaw lagi ikumpara ang amua sa inyo ha. Kay ang inyo ha, kiangkon gininyo nga inyong gisimba. Sila ni mo makumpara laging amua kay inyo ha, kiangkon gininyo inyong gisimba. Kaya tanawa, kanagod. Ang larawan ni San Antonio di Padua, balikon ko nila, kimburag wag kaklarog dungog ani si Brad Jumelda. Ako lang pangutana bro. Kaya lang na. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika ug ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa daghan nga mga kalungsuran ning mga kapupudan. Kasaro niya na bro? Ay pangutanan ta bro. Okay na bro. Gisimba. Sa patubag sa ko bro. Patubag pag-usaw niya napakay last one na lang kay nanaog na si Mrs. Kaway na po. Tug na ang bata. Wala actually, na lang pagkauman sa nindot ang pangutana ni nindot unta ang pangutana ni Brother Jomel pero nag-build na po siya og pangutana mentor dan og fallacy of presumption. Iya lagi kumpara bro. Iya lagi kumpara sa ilaha nga ilaha di mao unya nga to amo imo. Oh. Dila mo bro. Ang topic disciplinan gani ka. Kamura man ay di mo angkon di ka nabasa ng gisimba. Ingka mi angkon kay mo libro. Mao tadi angkon ang libro nya karon wala na pud mi angkon. Ikaw gyud. Wala Ang atong topic ang ato patubag ako kanang Brother Jomel. Tubag. Ang atong topic Brother Jomel may tungod sa gisimba nga larawan. Ang katong gipicturean dili man to sila larawan. Wala pud to naghisgot dito nga dunay pag-angkon sa pagsimba sama sa inyong nobinahan. Nga dunay pag-angkon sa pagsimba sa larawan niya kinulit. Lahi sa isyu nga imong gikuptan nga ebidensya nga kung doon naman kay kapakita ron nga picture nga nagluhod o niya nagiampuan, di mo na problema o gipicturean sila kay maulagi na handumanan to siya nga kato giampuan sa pastor tungod kay gididikar tong maong bagong gibautismuhan. Ang imong pangutana
na nag-build ka og fallacy of presumption. Nga. Tungod kay naghimo-himo ka kaugalingon nga idea, opinion nga gibase nimo sa maong dokumento. Sa iyang nakita Pero ba? dili mao ang context. Oh, Dili mao ang context. sakto gyud ka. Singutan na naman ko, bro. O nakutan na lagi ka. So mao nagituganan ka namo si sakto. Lagi, lagi. Mo ang tuo sa among tubag. Lagi. Tuo imong tubag kay sakto na. O last one question. Last Okay. one Kanay question. mong balik-balik nga lubidahan ni Senyor Antonio di Padua ba? Okay, mo yung balik-balik niya yun. Akong pautanan diya. Naba mo mabasa diya nga ang larawan ni Senyor Senyor Antonio. San Antonio di Padua. Akong pautanan nimo. Naabay masulat diha bro nga gisimba yang larawan ingon nga Dios. Ay pa makaka naay masimba diha gisimba nga ingon nga Dios o wala tubag. Tubag. Dili gyud ingon nga Dios, bro. Kay dili man na Dios si San Antonio di Padua. Tanawa ha, dili Dios na San Antonio di Padua. Pero giingon diha nga ang iyang larawan gisimba o gitahod. Sa ato ka, dili ni siya maapil nga gisimba isip Dios, naapil ni siya bro, nabilong ni siya. Bisag pag dili nimo ibutang kay duha ra man ang kategorya sa pagsimba. Pagsimba sa Dios o pagsimba sa Dios. Nya kay dili man Dios si San Antonio di Padua. Asa ni siya nabilong nga kategorya? Pagsimba sa Dios. Mauna ang nabutang diha ang kategorya. Bisag kuan man kaayo good bro. Corny kaayo bro og apil pagbutang bro nga gisimba isip Dios. Gisimba isip Dios. Mindset ba? Mindset. Utok na lang gamiton. Utok gamiton ba? Utok. Mao na diha. Bro, isa lang bro, be. Isa lang. Di motubag pa ko. Ali, isa lang ha. Isa ko, bro. Bro, tuwag. Sige, pahiriton ta kagkausap pagkahuman bro ha. Okay, masaka na mo. Ang tubag na ko na bro si San Antonio gisimba ba isip nga Dios. Sakto tong tubag ni Mindordan nga dili siya nabilong sa pagsimba isip Dios kundi nabilong siya sa pagsimba isip Dios. Kaya naman kay ang larawan man ni San Antonio di Padua mao gisimba, which is ang gisaysay diri sa Latina Vulgata, santo sa Biblia, hindi ba hinobajiga sa Latina Vulgata, ang tanan nga na nagsimbag kinulit naghimaya sa Dios. Unya doon na ba kinulit si San Antonio di Padua? Doon na. O kini siya himaya gikan sa Espanya matud pa sa 1981 edition sa Katolikong Biblia, sa Mayong Balita Biblia version sa Jeremias 19. Again, amigo. Amigo na to si Sir Jumel. Sa Espanya ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. Sa page 11 ining inyong basahon bro. Mao ni siya si San Antonio di Padua. Taguan naman yun na kung kuhan bro. Ay naman to si, hindi naman ko kadungog ninyo. Tagna, lagi pasabot ni San Antonio, ani Jeremias, nga kini di ay usa ka Dios nagikan sa Espanya. Basta dunay mga larawan niya gisimba. Ha? Reminder sa basta larawan niya gisimba, maunay mahimong Dios. Bisag di isipon niya Dios, as long gisimba ang larawan, nabilong sa pagsimba sa Dios. Proceed. Okay. Bro, Moises. Late naman ka nakasuod lagi bro. Ay, bro. nag-speaker po ako doon sa sa Kabisayaan. Kay Ma'am Net nila, kay Ma'am Net. Apo, di ba kinuha ka? Bro, game. Wala pa. Bro, game. May live ako ngayon eh. Bro, yung ano ba, yung kay Ariel Amores bro ba itong yung 70 Adventist bro ba nga business na bro dili at church tinoto bro. Kuan bro, sunod nga topiko bro, tagaan to naghusay kay unsa mga Katoliko nangopya naman lang mo sa mga option pag nya. Tagaan to naghusay kay mga rebultong gud itong topic karon. Inyo ha mga larawan to. Akong tubag ato bro, akuan. Bro, reserve lang na imong tubag ay sana kay ato na duman ako gina ba kay bate na gina na hindi na buntag. Bro, naa pa kay usa ka pangutana gihatag na ko sa imo before ta mo close. Matod pa ninyo nga ang meaning sa Diyos sa simbahon ang simbahon ng usa ka butang dili tino Diyos sakto ba na bro? Then ako po ta na mo ni.
Matod ni San Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto 8:4 nga ang Dios nagrepresentar man day sa butang dili tinuod. Si San Pablo ningon nga ang Dios di ay dili nagrepresentar sa butang dili tinuod. Akong pangutana. Si Senior San Antonio di Padua akong pangutana. Tinuod na tinuod. Na tinuod ba na si Senior San Antonio di Padua? Tinuod na siya o dili tinuod? Tubag. Bro, Moises, yatag na ko na yung higayon sa pagtubag, bro. Tinuod ba na siya o dili tinuod? Dili jud na siya tinuod nga Dios, bro. Kay nga naman, kay ang tinuod lang nga Dios ang dapat natong ampuan. Og atong ngadtuan og tawagan sa Tagalog po, dapat natin pong panalanginan. Ngayon, kung nananalangin ka sa kapwa mo tao, matatawag po itong Diyos-Diyosan. Miski ang mga cellphone, kapag nakatutok ka dyan palagi, matatawag ho yung Diyos-Diyosan. Kasi nagiging kapalit o nagiging substituted na siya doon sa tunay na Diyos. No? Kaya dito po sa inyong, nobina kay Santo Niño, ay, sabi po dito sa o banal na sanggol, Diyos na makapangyarihan at bukal ng mga biyaya, ako'y naninikluhod sa iyong harapan. Sino itong banal na sanggol? Si Santo Niño nga larawan. Sabi po dito sa unang pahina. Ito po, babasahin ko. At wala ring makita sa aklatan ng mga paring Agustinos. Wala akong nabatid kundi ito ang kauna-unahang imahin dito. Ay, ito palang banal na sanggol ninyo po, kapatid. Kinikilala nyo po palang Diyos at banal na imahin, no? Na kung saan ay naninikluhod po kayo, no? At dito po sa doktrina Kristiyana ninyo, kapatid, diri sa Acto de la Confession General. Ako ang makasasala, nagakumpisal ako sa atong Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan kang Santa Maria, Birhen gihapon kang San Miguel, Arkanghel kang San Juan Bautista sa mga santos apostoles, kang San Pedro, kang San Pablo ug sa mga santos nga tanan ug kanimo man Padre. Kay nakasala ako ug dako uyamot sa hunahuna sa pagpamulong ug sa pagbuhat sa akong sala. Sa akong sala sa akong dako uyamot nga sala busa nagaampo ako kang Santa Maria Birhen gihapon, no? Kang San Miguel, Arkanghel, San Juan Bautista sa mga santos apostoles, kang San Pedro, kang San Pablo ug sa mga santos nga tanan ug ikaw man Padre, ilis ka sa Dios. Laliman ka ana nga katud ay gipang mention diri ng mga pangalan, yung mention po dito mga pangalan, ilis daw sa Dios pati ang inyong Padre. Karon kung atong sabton. Kung atong sabton, matawag ka nag-Diyos-Diyos, amigo, dapat natong sabton ang mga writings. Kung ingong gani sa Juan 7:17, kuan dire. Tagay ko ka ng hulat lang migo kaya itong basahon. Juan 7:17 akong basahon kay naamang ko'y Bible dire. Unsay ingon dire? 7:17. Kung ang sino man ay nagdanais gumawa ng kalooban ng Diyos at makikilala niya kung ang turo ay mula sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. No? Kung ang isa po palang author, writer, kung ito po'y naggagawa ng kalooban ng Diyos o nagnanais gumawa ng kalooban ng Diyos, kapatid, makikilala po pala natin ang kanyang writings kung ito'y buhat sa Diyos o mula sa ganang sarili lamang niya. Kaya atin pong nakilala na ang writings po ninyo ay buhat lang sa ganang sarili ng inyo pong manunulat. Kaya clear po na inyo po, kapag nakakita po pala kayo ng banal na larawan, sense daw di umano, yan po pala ay kinikilala bilang Diyos or miski ang inyong pare. Bro, Moises. Mentor, kadyo lang, kaya na po ito, nakapagani ko ito, last na lang bulak bat mo? Moises ako. Yes, Nakitubag, Bro Wilson? Okay, ako lang dugangan Kadyo lang, Bro Wilson. Bro Wilson, kadyo lang na. Bro Jamel, kanang imuhang gisigihag pakita, ganihara na namo gito. Moises, Bisan ako sa pangutana ni bro kay katubag man yun eh. Pamina. Pareho raman may pagtulunan. Pareho raman may pagtulunan. Murag nangita ra kag dahilan ba, no? Nangita ra ka. Natubag naman na. So, Bro Wilson. Uniform rami ito ba? Tubag, Bro Wilson. Okay.
ako lang dugangan ang tubag ni brother Mentor Moises nga bahin sa pag angkon bitaw nga siya di ay Dios tong larawan ni Santo Niño. So nahimo gyud kaayong Dios tungod kay matud pa si Ezekiel 28:1 ug 2. Kung nahinomdom mo mahitungod sa katong prinsipe sa Tiro, niangkon manggudto siya nga siya Dios, pero nahimo siyang Dios. Suma sa gisaysay diri. So kanang pag-angkon nga siya Dios, nga simbahon pag iyon, usa na kana ka Dios. Mo nang gisaysay Brother Jomel, nako ganina, akong usbon sa Latina Vulgata nga nagsaysay sa Salmo 96:7 nga kung moangkon ka nga mauna siya imong gisimba ang larawan, mao gyud ay makapadyos. How much more kung giangkon pag yun niya kana Dios. Labaw pag inas Dios. Masipala na gyud kaayo. So mo tuidogan nako, Mentor Dan. Salamat. Okay. Last na ko na pangutana bro, no? Atubag bro. Kung na yung pangutana kay ang mga Diyos, mga larawan na isa sa mga di tinuod nga butang. Mao na yung pangutana. So, San Antonio di Padua ba kung tinuod ba o dili? Kaya akong tubag bro. Sa imong pagkutlo nga ang mga Diyos, larawan sa dili tinuod nga mga butang, nakulang ka. No, nakulang ka sa pagsabot. Kaya nga naman, doon na po yung mga larawan nga nag-representer sa tinuod ng mga butang. Halimbawa, katong bitin. Wala ba'y bitin? Wala ka kitag bitin? Dili ba na tinuod nga doon ay bitin? Pero nahimo to siyang Diyos sa dihang gisimba, no, sa 2 Kings chapter 18. Mao tong gipabungkag. Ikaduha, ang baka nga gihimo to dito sa Kamingawan. Wa ba na nagrepresenta sa tinuod nga butang? Wa ka kitag baka? Pag sure oy, magdiwangari ka sa oyon ana. Ha? Bro Dan. Paminaw. Doon ay mga Diyos nga nagrepresentar sa di tinuod nga mga butang. Doon na po yung mga Diyos nga representar gyud sa tinuod nga mga butang, sama sa bitin, sama sa baka. Basi mangutana ka katubag baka naaba sa realidad bulawan nga baka. Nahimo ra to siyang bulawan kay tungod ang gigamit bulawan. Sama sa inyong gituhuan nga larawan ni Kristo nga nahimong simento kay ang gigamit simento. So mao na bro nga kana nga larawan nahimo na siyang papel kay ang gigamit papel. No? So Hindi wala man wa man na ako gidinay nga dili na mo. Nga ako lang sinon lang tika nga wa gyud kita lagi nagsimba mi ana. Mo na diha. So hinaot unta bro nga salamat kayo bro sa imong appeal no pag-join sa ato ang live karon o hinaot unta nga pagampo lang ginamo bro nga malamdagan gyud ka sa kamatuoran ba bisan nood nga imo pa nang gipugngan gipagahi pa nimo ang imong tagipusoon sa pagdawat sa kamatuoran pero kami gaampo gyud nga malamdagan ka sa kamatuoran kay gusto yun namo nga magkuyugay ta dito sa langit magtuman ta sa insakto nga pagtulon-an sa atong Ginoo kanang dili ta magsunod sa tradisyon nga gitudlo lang sa 3rd century ra gitudlo no nya na matay sa panahon sa council sa Nicaea. So dili na no ang atong tumo nga naot nga makatunan nato ang kamatuoran og sa imuha pod nga dili lang ta magpabilin sa pinilosopo nga prinsipyo kay bro ang kamatuoran bro dili lang na kay pinilosopo dili buti pasabot nga naka pilosopo ka nahimo na kang tinuod ang kamatuoran dili mahimo sa ingon ana nga basihan no ang kamatuoran hindi po ibig sabihin na kapag mahusay ka pagdating sa mga debate, magaling ka sumagot, magaling ka mamilosopo, ay nasa katotohanan ka na, no? Yan, tama. Lagi, no? Hindi yun ang ating goal bilang Kristiyano. Ang goal natin, makita natin si Kristo. Yun po ang goal natin sa buhay, kapatid. Si Kristo, kung nangandoy ka nga gusto nimo makitaan si Kristo, no, sa ikaduha niyang pagbalik, kana pangitaa ang kamatuoran. Kay maumay mo pagawas ka nato diha sa bakag ang kamatuoran.
Busa, ang ako Og lang sigurado. ang ako lang ika-endorse, no? Mas tuuhi ang nakasulat sa Biblia og eskwelahi kaysa sa isultis mga tawo. Tuuhi in tawon ang nahisulat sa Biblia kay kini tanang nahisulat kamatuoran, no? Ang nahisulat diri tanan kamatuoran. Dili gyud ni baka. Kay sintir man si Kristo ani. Sintir man ang Dios ani. Ining pulunga. So ikaw na pod sir, mentor kuan. Sonics. So akong dugang Mentor Dan o Mentor Moises nga makaingon gyud ko, di pod ko ingon nga kini ni ang mohukom tano. Pero tungod manggod sa atong mga nabasa nga mga libro, mga standard nga libro. Labi na kung naamoy kasaysayan ng daigdig page 312. Mabasa gina didto nga ang turo ng Katoliko ay iba sa aral ni Kristo. So diha nato nasayran nga unsa pa may kamatuoran nga nabilin sa Romano Katoliko nga pagtulunan nga gisaysay naman na diha sa kasaysayan ng daigdig nga di pagtulunan ni Ginoong Hesus ang pagtulunan niya naa sa Katoliko karon Romano Katoliko. So ato nang biyaan kay matud pa sa unang Juan 5:21 mga anak ko biyain ninyo likayin ninyo ang mga Diyos. So ayaw mo doon na likayi gyud. Idagdag ko lang po ito saglit lang ano. Yung sinabi ni Sir Wilson sa history ng or kasaysayan ng daigdig. Inangkin po mismo ng inyong libro, kapatid. Talaga pong inangkin. Lalo kung hahayaan mo lang talagang basahin ang nakasulat. Ito po hindi po natin hindi po matututulan ito ng Catholic. Ito, the Convert Catechism of the Catholic Doctrine. Ito po kapatid, nandito mismo ang author, imprimatur. Ayan, kapatid, hawak ko. Ngayon, inangkin mismo, isa na dyan ay ang Sabat. Babasahin ko. Dahil kanina, sinend mo kanina sa akin, pinutol mo. Ngayon, babasahin ko ng buo. Sabi po dito, the third commandment is remember that thou keep holy the Sabbath day. Pero kapag tiningnan mo sa Bible, ika-4 yun, ika-4 na utos yun. No? Kapatid. Pero dito, third commandment ang binanggit. Pero, pasagutin natin. Huwag nating interpretasyonan. Huwag natin lagyan ng interpretation. Question. Which is the Sabbath day? Ano ang sagot ni Rev. Peter Gayerman? Answer. Saturday is the Sabbath day. Ayan po. No? Question. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ngayon, may otorisado ba doon sa mga teksto sa Bible na dapat nating palitan ang Saturday na banal patungo sa linggo? Hindi po. Miski ang inyo pong pari na si James Cardinal Gibbons dito po sa The Faith of Our Fathers. No? Sa The Faith of Our Fathers po ninyong book, inangkin po ni Cardinal Gibbons. Ano po ang sabi dito sa page 34? Ito ang sabi po. Basahin natin. Anug-ab naman si Brad. Nabusog sa kamatuoran. Sa 33 to 34. Ano po ang sabi dito? 33. Ito po, ayan, in-highlight ko. Sabi po dito, not to mention other examples, is not every Christian obligated to sanctify Sunday and to abstain on that day from unnecessary servile work? Is not the observance of this law among most prominent of our sacred duties? Hindi pala yun ang obserbasyon ng kautusan. Sabi ni Cardinal Gibbons. Ano pa sabi niya? But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scripture enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Ang Saturday, ang adlaw nga wala nato balaan na, ingon ni James Cardinal Gibbon. So klaro nga tinuod gyud ang gisulti dito sa history ni Gregorio F. Saidi and Sonia M. Saidi. No? Kana sila masigasig na manunuri, magaling na at mahusay
nga tagapagsuri. Korean. Oh, historiador talaga. Ang atong kaalam, wala pa katunga nila kay sila historiador na, dili na i-approve kung peke ang ilang gisulat. Ay sila. Kay daghang mo kontra. Pero kana naisulat nga kamatuoran gyud na. Nahisulat nga kamatuoran gyud na. Og diri sa inyo mga libro, giangkon gyud igsuon. Busa magmatngon kita nga giusab di ay sa Roman Catholic ang unsa man ang teaching sa mga apostol. Og di man nagikan ang teaching sa apostol, diha kang Kristo. Bro, Dan. Ako Bro, yung bro. kaya isa lang si bro Moises ang tanong mo ba? Katong tanong mo ba nga? Naman gud tay topiko pud ana puhon nga ang bahin sa mga sabat, sa baboy, no og sa uban pang mga bagay, bro. Managi tay mga topiko ni ana, so willing pud din at least kada topic na mo sud ka. Oh, no problem na sa mo. Unlimited question, hampod ka mahuman. Pero kay ang imuhang gipangayo alas 10:20 karon alas 10:30 na, bro. So, lagpas na kag 10 minutes. Mayo pasalamat ni bro Moises, bro. Salamat kay bro Brad Moises nga ba? Mapasalamat Si Brad Moises. Mingon si Brad Moises nga ang sinulat ni Saide dili gina siya tumo og tinuod gyud. Bro Moises, salamat kay bro kay matong gisulti bro kay matud pa ni Saide, bro. Ang tinuod nga simbahan nga gidala ni Saide ang Roman Catholic jud nga sama hinaton nga dili mo supakon ang gisulat ni Sonia Saide. Salamat. Ako nang paluapan. Pagilyunan. Paluapan ako gamay mentor. Paloopan ako. Katong kasaysayan ng daigdig, nga iyang gikutlo, iyang gipo sa iyang Facebook. Ulahira to, dugay na to kayo gisulat. Karon nag-improve na diha sa postmodern history si Gregorio F. Saide nga iyang gibunyag ang bakak sa maong iglesia. Karon migo sa imong baba nga kamatuoran gito. So uyo nito migo. Uyo nito migo. Bro, gikon ta. Gipangayo ko tong picture kay nindot ito. Ay, bro. Sila kabantay ato ba? Ala bro. Isensya ka bro ha. Isensya ka bro. Hindi ka bro. Napod sa Pamilin-bilin bro. Bro mentor. Mentor Wilson nya bro Moises nya ako na mag-last. Sige, mentor. Tara bro. Picture na bro. Picture bro nya isend sa ko bro ha. Uli gali bro. Okay. Katugong gipangayo na ko ang picture god. Gipangayo na ko. Pang ilang edition po yan? Ang ilang edition? Tong cover mong gipangita o katong picture mismo gyud ang isend. Ang picture tong imong gisend og ang cover. Kana imong gipakita. Wala mo na ang post off. Sige. Okay na ko ana basta isend na nimo sa kuha kay nindot kayo na ba? Nindot kayo na ay. Nindot kayo na. Ganahan ko ana, ganahan gyud ko. Nya wala ka kabantay ba? Nya ganahan di ay ko. Ganahan ko ngayon nimo. No, karang cover bro. I-picture niya bro, isend sa ko ang cover bro ha. Sige lang. Bro Wilson, sige na bro Wilson. Bro Moises, matagi mo ning dawaton bro Moises. Ngali bro. Onya na bro, kay ato anang isigutan.